guys, so natuog rami ganyan na pag-abot and then karon pagmata ng laba ko, nag-ilis na po ko because we're going to church para mag-practice og choir kay Friday man ron, Friday ug Saturday mag-practice mi kanta. Thank you guys so much and the Pearl and Bugnaw Sea Resort. If you want to visit guys, tanawa lang man sa description box sa ang mga vlogs. Kay makit na rin dito mga contact number so asa mo text og tawag para mangutana sa prices og availability sa mga rooms. Hi guys, majong adlaw ni Judihang tanan. Adlong Domingo karon sa Palis. Palis na daghan ako nahimo ng adlaw, nagsimba. Daghan ako gipang hipos, daghan ako gipang buhat. Walang ko ka vlog kay very busy man. Kining very busy tang di na makanahon na og on sa camera. Happy Mother's Day sa tanang inahan nga avid viewers ato ang vlog. Daghang salamat sa inyong support ug daghang salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay importante pud mo kaadto sa inyong pamilya. Inyong mga role may pinaka-importante sa usa ka pamilya kining mahimong inahan. So, happy Mother's Day especially sa ang nanay. Karon guys, wa ko ning uli sabay. Sila ray ga celebrate na to. Hadjing gito jog wa ko mo uli. Ang i-ignore si mother. Kay ano makaingon sa ko'y gift ni Ja pero na ko'y dako nga gift ni Ja nga kahibaw ko nga dakog tabang ni Ja practical naman ta karon so mo ni ang nauna-unaan nga gift instead of buying her flowers, cake, sure man ko na naning hatag ni Ja cake sa among ang mga igsoon nga daghan ba jami Ja unsa pa na material things nga di ka azo bitaw magamit kanang usa ra ka adlaw ug palit kag buwak kuan mga pila ka adlaw malawas naman so agang nauna-unaan nga gift ni nanay is bag-o nga ngipon and kay sinanay sig kasama sig kaluwas kay gid sa ngipon mga 6 years or 5 years na siguro pod so di na fit sa iyang gums so manay ahang regalo ni nanay nag-inquire nako karon ko magpa-schedule sa dental clinic nga magpasukod na si nanay sa iyang bag-ong set nga ngipon. I'm so excited kay bako dugaras nanay nangandoy nga iyang ngipon maalid-an at kanang iyang ngipon karon is kuan man na dito pa man sa hagna anja lazo naman kaazog mo balik pa mi dito so naa na may bag-ong dental clinic dira sa Alicia katong gipahimuhan na sa ahang veneers okay pagyapon katong veneers hangtod karon pati gat ang bleaching okay gyapon kay puti gyapon katong ngipon so adto natos nanay adad ninig liwas na sa eleksyon so kaingan ditos nanay ugas lang gi-ignore eh ako magod ako klase sa anak ni nanay nga one guys di ko showy physically o verbally nga na di pero more on giving ko muhatag ra ko pasikreto nga na di mo ko gusto og muhatag ko kay di og muhatag kong na di mo gumaingan nga nihatag ra ba kong nanay ko ante nihatag ra ba kong di ko ingana so pasikret ra ko ako pa magniminay adug sa pag nihatag ko may ingana pag ko adug sa banay kay arong di sila magsalig nga naa kay gikubtan kay arong sila pud mismo muhatag pud nga nagahaang attitude anja karon kaingan tos nanay ug ko remember ni Ja pero ahad sing gitodso ug sa jang ma-feel ug mungutana pa pud gapos promi nga no bang wa man ko mahinumdumi pero ingana mo ay ahang irigalo ni mother kay practical naman karon so aga ko dari ako rang isa kay si undoy ning taglit-sunon kay napay aktibidade sa simbahan so mato naglaro-laro sa ako rang isa so mao to nga nigahi magatang cellphone ngano ba to so mao to guys eleksyon na ugma excited na ko mobutar unta honest nga eleksyon untag mahitabo way mga limbong nga na anja harang giampo nga unta ag best sa posisyon maoy ihalal sa mga tao no anja tay mahimo jud kinsay mo daog kung kinsa man gani mo daog nila na lamang suportahan kay lisod pagajog magig-away pagajud ta og pildi jud atong manok pildi jud man jud tay mahimo so ato na lamang suportahan og iampo nga tagag majong pangunahon na ag bagong leader nga ma-elect tomorrow so ulba na pug ko kinsay ma-presidente wa ta kay bawo kinsay mahitapos teng nasod kay naa man as presidente pud ag mga kalambuan sa atong nasod nga nasa gobyerno so ato lang pang i-pray nga majon tapod ag ma-elect nga presidente. Good morning guys! It's another beautiful day. Election na jud karon gitagaan mi nga ri dia. Guide na mo jagi suwatan og unsa mi nga presento 383 ang kung ano ra ba mi. So ani nga dadon kay arong nakoy guide. Mamaho taninjo. Kay mutar ko ng buntag. Ngapit na ko ganina ang kay naghan na magtao. Daghan ra ba mo? Daghan mamaho na lang kuraan. Pan. Medyo kulbaan na kinsa mo daog dyan eh. Ari nga mangyampo. Dugay man ka na. Dugay man ka na matabi. Nagbilar ka gabi eh. Namawa na ka pa? Namawa na lang.
Hamin ka mo paano mo na? Pa, nandiyan luto ko. Nanay mo ko na ni. Sige kog kaon ron. Nay. Asa pa to ang hadan ni nga ang Dili ta kauban. Di ta kauban? layo ng pusin to. Kami lagi mo. Masih pagkakay kita buang nanay. Purang na to. Dili ta kauban. Di. Ba? Buwag data. Be, mubutar laba mo ron, be. Ikaw, be, kisa may uban, be. Anira ka ba, be? Kaya tao dito, be. Bigay sabay mong butaran be. Saingan, be, sa imong duwaan, be, katong ginatagi ka sa Amerika. Saingan. Ha? Saan na? BBM. Di ta kaya naman BBM. Ate ay mo mami ko ron. Butar mi, be. Okay guys, alas 8 buntag. Ready na mi mo vote na mi karon. Kaming tanan magdungan si Tatay Re pauwahi. Happy Mother's Day nay. Salamat Lord. Aga uwahi ra kay sunod na mahuma nag eleksyon. Salamat. Yeah. Daghanag tao guys, nag-abot-abot nag mga tao. So guys, diyan ako sa waiting area. Si nanay, nauna na sa nanay kay senior man. Nahanang gihatod dito sa nanay. Ag kaming mga batanan pa, pila tada ari. So after 3 hours guys, nahuman na kasi mig butar, medyo dugay kaya yag makina. Daghan ka adyo tinda nga snack sa gawas. Na isalad, tag jis, na isuman nga kamuti, na isuman nga budbud. Tag jis gihapon, kay mahal ang ingredients karon. Kan mo yarang dugaya? Pila man na te? 30. Daghan na ni kasagingan ni siya. Nalit mamoy. Oh, Udi na ha. Oh, bagon din itikid din ba? Inistipiliran. Mana mig butar guys. Ipakita gito tulog man na ba? Dawara. Ebidensya. Nablo na. Dugar na matangtang ni. Good luck sa tanan. Good luck sa mga wang daog. May the best win. Di ako delikasis guys. Gikan ni si Jaog Cebu na si Charon. Na ay ampaw. Unja di apoy utap. Hinatag ni sa sister ni Undoy. Hala gisum. Ninguli man sila kay ning vote gahapon. So mo nagitagaan po bahin. Tada daghan ra magayni din na mahurot tabangan kung din nagkaan kay di kadyo ko mukaan og si Charon kay gahi undang mabaglig ang ipon pero lami guna kaadyo. Jadi po na pwede og daghanin jud kaadyo kay agay blood patay tag sa jud. Di po ko'y saging lakatan guys, garabing magkaa kaadyo. Actually daghan dyan na sa inganan dyan nakaan naman kanidad ni na sa bahay. Matay dadun sa bahay gahapon pag eleksyon, dyan ka nagdali-dali man may kaning uwan na magkusog. So mauto guys, nahuman ragad sa eleksyon. Agang magipangputaran sa nasyonal, nakasakay tanan. Agang gibutaran sa lokal, di tanan, nakadaog na nga pildi. So medyo luoy po ta ba? Labi na dariras amo apod, mga parentera po nga na. Luoy pag ubanin taon nga waka, kuhan pero nga na magazin ng duwa lagi naman siya mapildig madaog. Mihipos ko sa aho ang gipanglabhan kay daranis. Pila na ni kaadlaw na ning gihay-hay. Wa mo gud ni gigawas kay nagwan-uwan gahapon sa wa pa mi mo adtos eskwelahan para mo butar ag uwan grabing kasuga. Kay naan sa pangitabuan nga ag mga machine di man mangandar kuno manglugwa man kuno. Di suko nga tawo kay majog moray buhat ng atos eskwelahan magpirmi. Aguban gani alas 7 pa ni adto. Na pati taon ka butar og alas 4 sapon. Pila na sila ka oras in taon dito. Binarog. Ja. Ara pa jud inita. Iluoy jud kaadyo lagi. Pero salamat lang pus Ginoo kay successful nga wara pa ingag nang pinatjanay, wara pa ingag nang pinaspusay kay nang init na mag-us mga tawo kay grabe man jang langana. Baka ano pud sila oy nga uno man ta katuig ng eleksyon gi pangandaman pero ano bang gubaan mo pag mga makinang gipang kada. Makaapo na gid Miss Undoy guys kay si Bugoy nanguwag na. Nanguyab na just Bugoy nasakpan jud na mas Bugoy gabi eh. Sus, ito pas Bugoy likod sa bijabas. Pasalipod pa. Uy batasan. Nagkuha na, nguyab na. Kada buntag jud na kada gabi. Sige pang hakjod dito sa masilingan pod nga iro. Tuyaw ni Bugoy. Makaapo na mi dani, maunhan pa mi daning Bugoy. Mating kansita dani. So, congratulations sa tanang mga nakadaog sa election 2022. Unta, magtarong mo sa injuhang posisyon. Di magkinarunto kay apektado tanang tao. Labi na itong nas mga nasyonal. Grabig bija guys, no?
Katong si Duterte sa una murag 16 million raman to ining butar ni Duterte karon abot mo 30 million ang ning butar ni Marcos. Tuoday guys. Wa day ta ka pa schedule. Kaya nagpa-schedule kong nanay ba para sa hangipon. Fully book man sila karong adlaw. Dapat karong adlaw man ta may magpa-schedule kay mo bakante na kay Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Puno ka dyan na nag-schedule. Ugma, busy mi ugma. Miyerkules man ugma. So busy ka dyan mi ugma. Makapaschedule ta na ni next week na. Hamit ang ingnas na nidaan nga. Mother, kuwahay gaho ang Mother's Day gift. Total, kada adlaw, man kang gimahal. Di raman sa adlaw sa mga inahan. Pero para na kay adlaw man sa tang inahan. Kani atong inahan, di man ni nato pwede katong pasagdan. Kay mauyon ta ni naghatag og kinabuhi nato. Nga ni nga bra nga naa sa tubangan ag lock. Ni suway ko nga ni nga bra. Kani ba nga ni? Nga na. Kay giganahan ko ba komportable si Ja. Komportable man jud si Ja pero kadugasan kay mahuso man dari. Tinga na lang kakaning bukad na nga. Wala naglamtulan to nagimong atngaw. By the way, harang i-share ninyo guys update sa ang acne. Tanawan ninyo guys. Arang daghana si Ja kaadyo. So niabot sa punto nga gusto na ko magpatanaw og doktor. So nakapatanaw kog doktor pagka Biyernes. So mao ni si Ja ag update karon arang daghana jud ni Ja kaadyo. Wa ko masayo dogon say rason ngano ning daghan ni si Ja. Kay kasagaran sa duha tulo dagko si Ja pero maura man. Karon kay murag inighawi jud nimo arang daghan mga bumps bitaw nga gagmay. So agahang duda na ni is siguro nanibago gahang system sang lawas nga naminjo ko kay ganang nana nakatilaw nagmahimayaon nga nang wa man na nato matilaw sa una. So mao siguro pa na usa pa naka factor siguro nga na otro gatong hormones. Murag na libog pa si Jawa pa sa kaadya siguro nga nakatilaw nagmahimayaon. So mao na nga tangnaw napuno og nga na. So mo lagi to ning adto lagi ko sa derma awa mo ko ni adto kay na ako'y maninay o kabuok kaning tabang na ho para maka istorya ko og professional jud kanang doktor jud sa panit. Ja karon duha man ni sila ka maninay ning chat na ho agasa na ka maninay ning offer si Jagi jang derma to as Manila. Ja karon kay niingan man ko ni nga basig sunod buwan na sunod sweldo na nahaba kay nga na lagi nga nagastos kay mahal lagi na basig di ko ka-afford ba kay daghan ba ko pangbayran. Ja karon ning chat maghanga sa kamaninay dari si Bon niingan man nga floor nga na ako'y i-recommend nga na kay maadyo jud kuno kaadyo ni si Ja dari sa Cebu nga na di aga ko pod uy nga na ja matapos ang giingnan ni ko nga maninay sunod na raman sweldo jani nga naman si Ja nga ma-afford raman nimo kay brato raman 500 raman 500 ra konsultasyon din ko okay ra ma-afford ra na ho ja mao tong ninga na ko agsa na ka maninay dari man sa Manila pa di nguna ari na lang ko Cebu kay deu-deu unsa gahapon maninay sa Cebu muuli man di opportunity nakaadyo nga si Jay magbitbit sa mga resita di ba to nga dadto kuning sang isa ka maninay dari Cebu wa na lang ko sang isa ka maninay kay Manila pa si Jay nga najangan na magdugay pag ko makasugod og inom kay ipadapa ipailbisi pag mga product nga nakadi man na pwede og kuan ra pud ag resita kay unsa na ay resita nga di mapalit og silpon ra ipakita nga na. So kinahanglan sila po mo provide sa tambaw sila na mo resita sa ipadana nimo so dugay pagajud kay ila pa man tong ipa-ship. Oto guys nganing decide ko nga tulam ko sa maninay sa Cebu. So daghang salamat gud sa ang duha ka maninay. Maninay Pearl og si Maninay Ellen. Daghang salamat ka yung chat sila na concerned sila sang naong. Kay kita man sila sang naong sa personal ug sa J Forma. Daghan sinanubo ba dyan makawa jud og confident. Mao to interview ra ko kay amang giingnan nga di ara ko sa Bohol so virtual ra. Maadyo si Ja kay bisan og di ka sa ladyo mo check gihapon sila mao nga nalipay ko kay lisod ba dari sa Bohol ja especially dari sa mga bukid-bukid dapit wa man sa dirma na siguro tagbi mo biyahe pa pagka 3 hours so medyo lisod jud sa among part dari nga taga bukid nga makapa-consult og mga doktor nga na mao ra to istorya ra Miss Viber guys ja naray mga impormasyon nga ipangutana nila between nimo og sa doktor ja about ra pud sa imong journey sa imong acne mga nga na unsa mag-send ka og klaro nga picture sa porma sa imuhang mga bugas-bugas sa imong naw mga burot-burot nga nagipang-send na nga na left, right, front nga na tanan hang gipang-send nila. Dama to ilang tanawon tos doktor og tanaw doktor og mahibaw ano na jagan sang klasihan na ko ano na kanija, resetahan na kanija. Og para sa imuhang bugas-bugas pero og tanaw doktor og murag oy, kabaw naman na sila. Sa nang klases akmi sa porma palaman o ka na nagnana ba na sa banadana sila nakahibaw na sila kailan ng eskwelahan.
So nigtan-aw gali nila og murag grabe jud imo ha. Aw napay mga test himuon dana. Pakuanon pa kadana daghan pa sila ipahimra i-video call kanila sa ingana padtuon kag laboratory mga ingana pero nigtan-aw nila nga murag ay kani kuan ra ni siya mo ni ingana mao go nila trabaho. So ila na kang taga ang mga ointment ingana. So aga ko guys, mo lagi to naresitahan ako gahapon. Ja salamat ka ko sa hang maninay Ellen kay ning offer si Jang ay Jang hapiton sa clinic karong adlaw. Ja muli pud si Jang karong adlaw gikan sa Cebu padung sa Bohol. So makita amin sa gabi or bisag mga ugma siguro kay death anniversary man pud ni nanay, ijang nanay ba. Ja karon kanang excited ko guys kay basin ugma nanay tubag sa mga yang sa kinabuhing dugay nang giantos nga mga bugas. So excited ko lamin tag sa 2 weeks na apoy makit-an nga alibyo. Siguro katong mga hamis di jud din ma-feel aga mo ang depression, aga mo ang stress nga gi-feel kaming naay mga bugas-bugas na kay maawaw jud ka makigatubang kay hunahuna nimo nara sila glutok sa imong bugas. So tabangi po ko ninyo i-pray pod ninyo nga agaho ang acne is mawaan after 2 weeks ini man og treatment. Kaya na grabe nagoy time nga murag di ko ganahan jud mo barog. Gusto ra ko magigdaigda kay maawaw ko mugawas nga na makaya man hinuna pero murag mauwaw ra jud kag nimo tanaw si mong naong di jud nimo malika dyan bisan pag may kag confident kasi mo kagalingan di nimo malika dyan tanaw si mong naong nga nandiya makaingon ka gala ngil-ara naman is ang naong ingana ba murag musud sa imong utok siyempre tawo ra man ta na mga insecurities nga na usan isang mga insecurities kaning hang naong nga wa gid pagkahamis grabe gid ka makasus mga ghun ra mataglaom. So mao to guys, ag tanan hang gi-apply sa hang naong nga hanang gipang stop. So ag katong nangutana og update sa Radiance Glow nga gigamit hapit naman mo 2 weeks. Hadjud ang giundangan within 3 days ang giundangan within 3 days kay aghang bugas ning daghan man gud siya. Pero wala gi-blame ag product kay bawo man jud ko nga bugason jud ko pero ni samot aghang bugas. Kay siguro kanang more on anti-aging ang gihang mga ingredients pampa labi na katong mga edad-edara na bitaw makaingon hinung ko murag more on pang anti-aging siya ug ngani na hang acne prone maglisod jud ko og kuan maglisod ko og kining maglisod ko og suway-suway ra og bisag unsa sumotoha sa sang stop pero ganahan jud ta ko mo gamit okay man kadto sa gamitin guys pero hala man sang stop kay malagi to magpa-doktor man ko jadi man makuan sa doktor og daghan ko gamiton sang nang sumotang stop pero okay siya kadto gamiton labi na sa katong mga edara na kay makakuan siya makasmooth og panik to ng mga wrinkles na makasmooth siya humut mild ra siya ganahan gani ko actually pero hala man jung stop kay arong inigamit na sa mga giresita mo effect jud agatong giresita mismo sa doktor mo to sa sang stop so ganahan mo try sa Radiance Glow guys man na ilang Facebook pwede ra mo na mo direct ra message nice jud sa gamiton especially ilang cleanser kay mild ra kaadyo di ka bitaw yung mga tsing na may iban nga grabe isa ga mild ra kaadyo sa ilahang sabon katong pangligo mo jud tayang kinaganahanan sa tanan katong pangligo nila arang buwa adyo ja maputi jud ga makaingon jud nganing puti-puti gang panit although na sunog man ko didto dagat kaya arang ligo-ligo mo na pero naputi jago agilaha pang lotion as in mo jay ang ganahan sa tanan agilang sabon o gilahang lotion grabe jang lami ag lotion gamiton as in Radiance Glow jud ini guman nimo apply anja protected pag imong panit kay taas man jag SPF highly recommended jud to nga product makaingon kog highly recommended kali ana ni siya kay ha gipuan ko ning naw nga arang daghana ka jo og kwan especially karon ang dagko ka jo arang sakita pa jud na ni si Jahawiran nay uban mo ingon nga arang lami ako no ka jo puson nga na kay ara jo ko nang himos sabes kan ako gihimsan jo ko pero di jud na ahilabtan kay jag mosamot anjay noon na si Jama infect anja so bahala na siya na balag manggigil mo na ako mismo nang gigil ko ja sakit si ja guys okay mong i-touch nga na kani nga ni sakit na ja kani mga gagmay di ni siya sakit pero kataw nga na ni siya mo nang ni kagabi nakatuog na ko ni kabuntag matinga na raman ko kay nanay mga nga dugo kay makautan din na kay ni kagabing makatugon makalimot na ta makautan din na nga na sumo na jang magdugo yun na so nanay mga uwat-uwat yun na mo na nga 100 gusto jud kong mawanan so guys mo to guys gusto mo makasunod sa journey na daning ahang pagtambaw sa ang mga acne sang naong i-follow rin jud ang daily vlog kay era mong i-update pod og kamusta na ingana so excited na ako maka-start sa tang tambaw